everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Kakuskana niya. Muram sa pilit pusok sa usa ka tawa. Kapisag ang usa ka lalaki. Hindi makain us pag-alsa na ako og ingon ni adto. Gamit lang ang usa niya kakamot. Magapahibo lang. Nang naring, Gigi. ayan nag-ipadayon ang putang isulti. Yan sa niyo mo pag-abot tungod kalit diyan sa kong no ma'am. Mo kung isulti. Mo kato. Dili na gihapon. Mahima. Nalimot, ay ako malibong. Ako gitaguan, ma'am. Ganun, may kalat magkagsunod ako, ma'am. Wala mo ko kabantay. Paspasa ko ni mong mulakaw. Hinay ka lang nga mulakaw. Ha? Basi na? Hinay to, ay. may isugo ka, ma'am. Sakit pa na banig akong batang da. Pero kung may isugo ka, ako buhaton. Siyalan man ka na. Siyalan ko nagpayuman ni Mama Adel. Kalain, oy, kahilaw. Mura man og, naabot ang imuhag ngabi sa dunggan sa kalapan sa imong pahiyam. Siyalan na may nahitabo na ako pananaw, oy. Lain naman gud kaayo na. Dili man ingon ana imong pinahiyuman sa unang gud Mama Adel. Taod na sa baya tanga nag-uban din ni ma'am. Nakailan ako sa imong itsura. Pero nga nang ingon niya, nag-imong pananaw ni Moran ma'am, oy. Awa ako pananaw lain kaayo ma'am. Pasayloa gayod ako. Sa ako nagitingali ning matab ka. ay, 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 ma'am! Ma'am, mo lang dili sa kamapahiyam. Nanalaman ko sa imong magtuyo man ba. Aron mahuman na tayo niya. Marag misaka nagsugod ang akong kabuhi. Kita rarabanduhan ni Amam. Si Masing ba gaya mo imutabang na ako basta kabuhion ka. Unya wala naman siya diniran. Wala na. Gipaningot akong sugod og bagbag. Sultihin ako sa imong gisugo, mambe. Ay! Agoy! Kabugnaw sa imong palad. Mag-istorya lamang, tamam. Ayaw nagpahiyam. Ayaw na sa pangikap. Kaya kabugnaw naman ang ganyan sa imong palad. Wala na. Agay, nakuya po na gayon ako. Ay. Nahinumdum ka pa ba sa akong gipangutana nimo? Ang, siya, Gipangutana ko ikaw makausa ni anak kay gayon nang naring. Kung buot ka bang masayod sa akong sikreto? Apan konsultihan ko na ikaw. Hinaot nga dili kasama sa uban. Nga mas gipili ang magpakahilom. Hinaot kay mo kong tabangan. siyalan, di ekanto man. Sultihan ko ikaw ng... Ayaw na lamang. Di ko ganaan, mahibaw sa sekreto sa ubahan kay may pagkatabian ba ako sa hay. Ipanabi niya na ako sa akong kaila. Unya, ang akong kaila, manabi po dito sa ubahan. Mas maayaw na lang, mga. Wala ko'y mahibaw, ana. Sige, ma'am. Di ka na. Dili ko interesado. Sorry. Magdali ko glak. Para nagsakit ng akong batang. Kinala makabiyan ako ining Ma'am Adel. Ay, so wala pa ko makuyape. Kaya sa mga haplas ko, ikaligo ko itong haplas. Pagkabuhi, tingali na lang ako nakaingon, naglain ako pananaw. Isin ako nagpuntahan sa kwarto ni ng maseng. Ay,
Eh, ah, ay, na, ngano, ngano, dili magmasira? Siya alam may nakababag. Oh, ti, tiil? May, may tiil nga, nakababag. Nang naring, Ay, ang sadyo. Bakit ito ka naman ganina sa sama? Kasi ako paglingi ganina, huwag ka magkasunod na ako, God! Nagbili naman ka dito, ay nagpabili na ka na ba ng gano'n ni, ano masabi? gusto ka bang masahin sa akong sikreto na Na, ano sinagyan pa hiya? Pananaw sa ay, nga naman kina. Ma'am, mao di ay nag-imo gisunod-sunod ako man. Dili na lang lagi ko man. Imo lang na mga imo na sekreto, imo lamang ka na ha. Dili lang ko palabot ana ma'am ha. nagkinahanglan ko sa imong panapang. Oh, yan. Kalitsig mi duko. Kadto ni ko matiwan. Ma'am saday, wala day kay lain kasultihan ma. Agi mo hadig mga kaila ma. Sila lamang istoryahe. Ayaw lamang ako. Kay dili lagi ko man. Ha? Dili ko interesado. Ah, sige ma'am. Isira ko na putahan ha. Pasayloang, nga dili ko makatabang nimo. Ah, makapang-aplas na gayud ako. Ay, nakatulog yun ay ko. Human ko manghaplas ka ganina. Ay, siyala naman yung oras. Nga nakamata naman ko. Sado, wala una pamandais ka adlaw. Kinigayod akong kaihion. Tingali, namukaw na ako ba? Agoy, kabugat ang gayod sa kupuson. Mura may midat og nga bugat. Ay, pukason ko ning aghabol, be. Ano makaadto na kusbanya? Ah, ah, pukason ako balik. Ah, ah, siyalan. Siyalan tug ako nakita sa akong tiyan, dapet. May, may nagakos nga bukton, dapet sa akong tiyan. Ah, musingkit ka. Kasingkit ka. Kasingkit. Pero, dele, dili mo gawas ang akong tiyan. Ang akong tiyan, dapet. Ah! Ay, kaliton na kog buklas ang bukton sa akong tiyan. Niya, mubangon dahil ko kalit. Nang naring, Ikaw ako tapat sa buot ka bang makabati sa akong sikreto? pili lagi ko dahil. Oh, ma'am. Napamugos. Hindi lagi. Ang pagsulod din sa kwarta. Ganun niya, makadinay mo higdaw ba na ako? Buot ka bang makabati sa akong sikreto? Dili! Dili kayo, ma'am. Dili, dili. Dili! Dili! D-I-L ay, dili ko, dili ko. D-I-L-I-K-O. Dili ka. Makapila ka na ako balik-balik ka nga. Dili ko, dili ko, dili ka. Tabangi ko. Tabangi ko. Bakit mo? Na, nausap lagi ang imong tinga. Tabangi ko na. Gitutukan ko ang imong baba.
ikaw gayud ang istorya. Pero dili imo ang tingog ang ako nabati pa. Ka man diya. Gusto ka bang makabati sa akong sikreto? Kana, maunay imong tingog, ma'am. Ang imong tingog. Pero nga naglahi man to imong sinultihan. Anong magbalik-balik? Gusto ka bang makabati sa akong sikreto? Susyog bangon? Hala, katulid niyang midahag bangon. Lausin mi barog sa akong kama. Nang naring, Siya milingin sa ako na himutangan. Ayom na sa siya. Sandong ka nagyan. Dili na ko palabuti na, dili na gyud kini mao. Ambot ko pasangilan ko pagyapon ang akong kabuhi na. Pero dili na gyud kini mao. Modalagan ko, magpalayon ko dinhi. Pero asa man sa ko paingon nga gabi naman. Karay. Kinsa may makatabang na ako. Kalagyo ra ba sa mga balay ni dapit? Wala gay balay na palibot ining mansyon. Niuli na si Senyor Nimpa. Pauli naman. gusto ka bang makabati sa akong sikreto? Nang naring, Hinay siyang mipahawa sa kama. Pero nagalutaw ang iyang lawas. Mamatay na gayon na Queen. Apa, mga silid. Apa, mudalagan na gayon ako. Dili na yun kini madala. Mudalagan na ako, hapsa. nang naring, Ay, sabot na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!